Wait. Punta dalano kay Ilo. Yan na. Dili ko madala. Nama ang kamot raw. Ale! Ale, madam! Ale, dili. Dili na. Mutabok sa pa ni. Ay. Dili lagi. Oh. Salig lang. Bantay ha, kadangog. Gi, 1, 2, 3. Kadawag rin kasi malawas. Lipay ba yan? Happy? Yee! Nindot ni kay kuan. Ning Nara. Nara sa imuha kung gugmay. Ay, tara. Gora. Saka na ta. Oh, lami din ligo. Lami kiliguan rin. Buyag. Saka ta. Ito sa farm. Singot. Singot tap singot. Wow. Wow. Rabutan. Kaya. Uy. Wow. Ay, mais na po daw. Moy. Musta moy? Nagbunga ni moy. Ay. Gor. Trada dia Gor. Lapar sa kamaisan rin. Yaway. Loh, kumusta ang buhay-buhay, busing? Siya, lah, derita. Uy, tuwara. As madam-dam. Di itrada dari dam. Kamansi. Kamansi? Mo ni kamansi ninyo di ay. Kamansi dahan kayo. Grabe, magkuit-kuit pa malay ka. Ako lang gitudlo kayo. Ay, gitudlo lang nimo. Ay. Mo ni mga kamansi ni. Kamansi. Pag mahinog, marang? Marang. Pag marami, maranghang. Marang ni. Uy, ligay busing na rin eh. Busing! Kumusta ang buhay-buhay diyan? Muna siyang caretaker dali. Diya siya muna. Ay, caretaker na siya. Diya siya kapuyo. Di na manag-naog. Uy, yan, madam, uy. Siya mo kadam ha? May aso mo ka, Andre? Nanay, kuha mo. Mo. Kamansi ba? Awang naong. Marag si Wachuli. Duwan na lang nabilin. Kamansing. Nara di. Doon, sus, buya guys. Salamat sa grasya, Ginoo. Thank you, Lord. Harbis ba? Away. Minus panagat. Bigyan mo yung ko. Grabe, nagpagawa ko eh. Amang ka nangawatan na. Grabe po na nangawat eh. Napao. Nananghid, pugos punuan. Nananghid, pugos punuan ba? Nanghid ka? Punuan. Hindi naman dyan nga. Nabali naman. Harbisan ako, kaya nabalik na ko. Buhay na to rin. Gusto mo eh.
May ibang kupit dito. May kahit mga tao. Bye-bye. Dala na mo. Yee. Bye. Yee. Op, op, op. Op. Da. Ako na po. Ano, stato yo. Kikang pag-hadlock yun ba? Hadlock yun kayo ni. Okay. Okay. Akay! Ay! Nabog na pumig sa pa. Oh. Pumig sa pa. Oh, chup chup. Hangak yarn.